Tanawa ko no kay wala tayo nakita ang sakyanan diri. Tawagi ko no Sante kung naabot na ba sila. Nag-ring ko sir. Oh Brad, nana mo diya? O di gimi kita ko lagi. Oo, kami to. Ah, sige Brad. Paabot ko. Ah, sige Brad. Ay magkumpiyansa kay hilan ra ba kayo ni lugar. Armas ninyo, armas. Gani. Margo ano ni? Ay. Ito. Labi. Tatang mo verify mo ba ni? Buti sa. Tawagi balik. Ano ba to? Brad, kamu to naka itong sakyan number, na plate number? O nga bante mi kuyawan mi kay basig lahi to ba? O nga nami sa unahan ha? Unahan. Ah, sige ba. Dari ta. Lugar ta gamay dari. Lugar ta gamay. Ano mga tao sa likod ha? Bantay mo. Armas niya, armas. Ludi na daan, di ko na daan. May piyansa. Santi, ang pero ang signal na to ha, katong pwede akong pangihi. O positive ang item. Kani mo ni? Oo, Tawag balik. Silag na. Resto bangan. Brad. Oh. Kamu na ni Bad? Ah. Ah, sige. Ah, sige Bad. Now po. Bantay. Bantay na. Terus lagi kami kamera doon lah kita. Okay, positive ang item ha. Positive. Ready ha. Ready. Armas! Batay!